makalang dyan guys. Kaya kasi Kabog, So, bolong kilapdan. Baka sila. 200. 200. 250 ya 200 sarang kopi. Iya na 200 ako pili tayo. Name de ju. Ito ka na. May dali magka-like ka. Ito ka na. Kabolo. Kamu lao din eh sao. Kagaya tao tayo hinada. Ito ka na. Size bis. May ito ka ba? Alin tayo tayo ito ka. Kahit din. So tayo talo. Sangkol alina uma umia chunga hidin se ki kaya Tu ni niya sanga kapi ta chu khala. tu ni na niya sanga ka pie ni je zani ne so nga ti na chu Khala za tum kila wai ba. kada za tu ki lau ya Niya sanga. ya bale lo abe pi nga na kwat lang na Kita kita Nina. Iceberg.